o atong hapitan ang lungsod sa Kinugitan. Kinugitan, ang lungsod nga dakog kalabutan sa kalambuan sa atong lalawigan. Garbo sa maong lungsod, isip Seal of Good Local Governance or SGLG awardee sa tuig 2015. Usa kini ka prestihiyosong pasidungog gikan sa nasyonal nga pangagamhanan. Ug kung turismo ang atong hisgutan, hinay-hinay nang gaarangkada ang lungsod sa Kinugitan. O sa atong segment karong adlaw, atong laagan kining sikat nga resort nga makita sa ilang lungsod. Makita sa Barangay Bulisong kining Ethan's Pool Resort nga patok sa tanan. Ginabalik-balikan o ginahapitan sa kadaghanan. Labi na karong panahon sa tag-init nga ang kainit mupikit sa inyong mga panit. Makahupay sa kainit nga inyong gibate tungod kay anaaslay swimming pool nga hastang dakua. Ma-enjoy ang tibuok pamilya. Ang Ethan's Pool Resort anda mo dawat og mga bisita kada adlaw. Open from 8 a.m. to 7 p.m. ug adunay entrance fee nga kaya ra sa bulsa. 20 pesos ang para sa mga bata 10 anyos paubos. Og 30 pesos na dayon ang nag-edad 11 anyos pataas. Daghan ang gahapit sa ilaha tungod kay affordable ra sila. Daghan sila cottages nga pwede ninyong matambayan o maplastaran sa inyong dalang mga pagkaon. Adunay 300 pesos o 400 pesos nga pinakadako sa ilang mga cottage. Sulit kaayo ang inyong gibayaran tungod kay siguradong mag-enjoy ang tanan. Dili usab mabalaka sa mga lechon nga inyong dala tungod kay walay corkage nga inyong bayaran. Gusto sa management sa Ethan's Pool Resort nga mag-enjoy ang tanan samtang anaa sa ilang tungkaran. Apan, tungod sa atong padayon na ginasagubang nga pandemya, pahimangno lang sa management sa resort subayon ang insaktong palisiya aron ang pagkuyanap sa makamatay nga COVID-19 mapungan. Our health protocols here is required to have a thermometer first in our entrance, and then secondly, we need to record a full name of the family or a group, and also a contact number for the contact tracing for in case of any COVID positive in our area. As for now, as you can see, is that we have to maintain our social distancing and also have to sanitize. Gasubay usab sila og 50% minimum standard nga guest aron ang social distancing maobserba. Enjoy kayo ang tanan samtang galigo o gapabugnaw sa ilang luag nga pool. Dili mabalaka si mama kaya na ay swimming area sa mga bata. Super enjoy usab ang mga batan-on sa ilang long slide. Ana usab sila grilling area aron plastar ang inyong pagsugba-sugba. Luag ang ilang resort, hinungdan dili ra mabalaka sa pag-obserba sa hustong distansya sa mga bisita. Sagara sa ilang mga guests, diri ga selebrar sa mga special occasions sama sa birthdays, Thanksgiving ug uban pa. Sama na lamang ni Ma'am Loretta nga sa Ethan's Pool Resort nagselebrar sa iyang adlaw nga tawhan. Sapod na akong gi-choice gyud nga diri sa Ethan's kay duol ra gyud sa amo sa buko. Di na nga transportation, murag gire ra kayo, di magmotor lang uban. Na may entrance pod nga 30, murag affordable ra pod kayo no. Gi-invite ako nga diri, okay ra kay ni mag celebrate diri sa birthday sa Ethan's. Kanang cleanliness no. Kay bisag sinagbot mi diri ilag yung gi-follow up din pagbanwas. So ang kalimpyo gyud ang usa gyud nila nga gi-maintain no. Then mga buutan pud kayo ang mga kwa dinhi mag-accommodate sa imuha, magkuan sila sa mga bisita, sa mga guest. Plano karon sa management nga magtukod pa og function hall aron mas plastar ug mas bongga ang inyong selebrasyon. Usa sa ilang hugot na gina-implementa ang pagsuot og face mask, pagkuha sa inyong temperatura o ang kalimpyo sa ilang resort. Matag karon og unya, adunay mga staff nga gamintinar aron magpabiling limpyo ang ilang resort. Usa si Ate Mary Jane. Og bisan pa man sa kainit, iyang gisiguro nga magpabilin ang kalimpyo para ang mga guest magbalik-balik. Dako ang iyang kalipay sa matag guest nga gahapit. Tungod kay matag bisita, panginabuhian ang gahulat kanila. I'm so very thankful to have a job here and dako kay ning nakatabang sa ako kay isip as nagtrabaho diri sa Ethan's Pool kay
usa po nakahatag sa ako og nakadugang og financial support sa among family, then very thankful. Kauban ni Ate Mary Jane ang lain pang 5 ka mga empleyado nga nahatagan og kahigayunan nga makatrabaho. Atong nasayran nga karong panahon sa pandemya, daghan ang misiradong establishmento ug daghan usab ang nawad-an og trabaho. Sa pagbukas sa Ethan's Pool Resort, wala lang naghatag og kalingawan sa katawhan, apan naghatag usab og panginabuhian. Hilabihan ang epekto nga dala sa pandemya, apan gapanglimbasog ang LGU Kinugitan nga mapadayon ang kalambuan sa turismo sa ilang lugar. Naami mga previous nga mga establishmento nga mo ano unta sa turismo sa lokal nato sa Kinugitan, apan tungod sa pandemya nga nahitabo karon atong na experience sa tibuok kalibutan, sad to say nasarado siya, and we are very much thankful to the family of Ma'am Sir Isaac and Ma'am Ruby Chua nga na-open na ang Ethan's Pool Resort. And from here on, we are lucky nga daghan na ang nianhi sa Kinugitan to visit Kinugitan and nakahapit sa Kinugitan aron lamang nga ma-experience ang Ethan's Pool Resort. So, sa tanan nga nananaw karon sa atong live sa PIO, ako kamong gihangyo nga hapit kamo sa Kinugitan dinhi sa atong Ethan's Pool Resort. Daghan kayong salamat. Padayon namong ipaabot sa inyong tanan ang kalambuan nga dala sa turismo sa matag lugar. Ang turismo nagpataas og kita sa ekonomiya, nagresulta sa daghang trabaho ug nagpalambo sa mga infrastruktura. Hinungdan nga mao kini ang programa ni Governor Bambi Imano. Sa iyang ikatulong nga termino isip gobernador, dako ang kalambuan sa Miss-Or. Sa pagkakaron, padayon ang pagtinabanga sa LGU Kinugitan ug sa katawhan sa maong lungsod nga mapakita sa tanan ang kaanindot sa ilang lugar. Sa dili madugay, daghan na ta muuban ug muhapit sa lungsod sa Kinugitan. Kini na lamang si Clarice Terina, kanunay nagahangyo sa inyong tanan nga atong suportahan ang atong mga local tourist spot o insaktong health protocol ang atong kanunay nga obserbahan kay kining tanan alang sa atong kaluwasan nga makapatay nga COVID atong malikayan. Together, let us explore Miss-Or more!